dinaotan. Si Tidol Bago, simpleng tao, manglitson ay para sa pamilya. Matagadlaw sa'yo, mo bangon na ron, adunay sudan sa lamesa. Dili man dato, wala mapasikat, kugira gyud ang iyang puhunan. Bisa nun sa istorya sa uban, nagpabilin siyang mapainod sa noon. Naay mang libat, naay mo saway, naay mang bas nga walay kapoy, pero iyang gipasagdan lamang, kay kabalo siya sa iyang tumong. Abante basta dinarong, atras basta dinaotan. Bisa nun sa pailang isulti, padayon gihapon sa matarong nga dalan. Abante basta dinarong, atras basta dinaotan. Kung gugma sa pamilya ang rason, walay makapugong sa pangandoy. Sa kainit sa kalayo nagbarog, naglisodaro na dunay kaugmaon. Ang singot nga motulo sa agtang, maoy saksi sa iyang paningkamot. Ang pahiyom sa iyang mga anak, mao ang kusog sa matag buntaan. Ang gugma sa iyang pamilya, maoy ang pinakadakong mahande. Bisan usahay, bugad ang adlaw, ug daghan ang pagsulay nga moabot. Dili siya muhunong sa lakang, kaya paglao man na sa unahan. Abante basta dinarong, atras basta dinaotan. Bisan nun sa pailang isulti, padayon gihapon sa matarong nga dalan. Abante basta dinarong, atras basta dinaotan. Gugugma sa pamilya ang rason, walay makapugong sa pangandoy. Dili kinahanglan makiglalis, dili kinahanglan mo sukol, kayang maayong binuhatan, maora gyud ang motuba.